Atsusa dayo akang. Atsusa.嬉しいよ。Hi guys, namin diri sa 7-Eleven kay mapalit mi og foods. Pero si Akiyo, ang gipalit duaan. Kaniya to guys. Kang Akiyo papa kay Suba. Then atong onigiri kay Tsunamayo. Ug kaniya to guys, chicken o french fries. Nara ay duaan. Mo ni kang papa. Mo ni bis pagkaon, toys, sige ka nanay mong toys bye. Mga unta. Unya mukhaon po tagato guys, mo ni ay tuna nga mayonnaise. Inja tudloan ta mo kung saan pag-abli ani kay sa una trainee pa ko wag ko kay bagon sa ni pag-abli inja tudloan ta mo naman ni sa pattern. Di man ni sa inga pwede ra masablihan masigan sa pero dapat sundon ang pattern para sa jud ba. Dire kani dire ay nay. Kani ay 1. Kisi on dire. Ablihon dire. Taman dire. Inya dire 2. Number 2. Nay sa dun na dire di ba? Nya number 3. Nay number 3. Nya dire ay number 2 ay. Nanaon siya pag-abli guys. Natangtang. Naay. Naay. How to open. Inana siya guys. Then let's eat. Itadakimasu. Nagkatawa sa kiyo. No. Inja mo nilang gitawag guys nga fried chicken. Karagi ang tawag ani sa Japan. Dami. Kasi kaya ka. Ito na. Delikado na kay stick na. Kani kimochi. Kimchi ni ang tawagan ni guys. Korean ni si Japan. Ang mga Japanese na pwede na ni. Pero mas ganahan ko sa Korean. Made in Korea. Si Akiyo nang embargo. Kuan fried chicken. Kasapot po siya. Kaya nakatawa ba? So mo ni ang kimchi guys. Let's eat. Mo ni ang favorite diri sa 7-Eleven. Mo ni nakalami diri sa Japan guys. Kaya masikasa na rin mga convenience store ba. Makapalit ra kag pagkaon. Kung nag-travel ka nga naka sa road. Pwede ra ka muhuno o mga parking area. Kaya na yung mga baligja nga mga pagkaon. Mga convenience store. Nana. Andyan na po yung mga vending machine masigasa. Mo ni ang favorite guys sa 7-Eleven. Karagi wishi. Nami? Nanja guys, in summer diri guys, mas maadto daw ko mo inom og mga drinks nga something with salt. Mo ni siya ay salty ni siya guys. Parat gamay pero tamis-tamis pud nga lami. Hi guys, welcome to my vlog. Bito abot na ta guys. Abot na ta diri ay. Chideng. Unya it's raining. Payong na kay na yung wanak. Uy, pakialam sa wan ba? Morning guys, at nangyari diri. Huwag yun siya pakialam sa uwan. Ay, bahala ng uwan dira. Basta kayo makakita si Just dyan ganahan. Ha? At ito dito guys, kay mangutan na ta kung pwede ba ta sakay sa mga train. Mura man yung mong gari diri guys. Mura dyan na mong tudyo ay. Napod sila yung vending machine diri ay. Bawal daw cellphone, camera. Ano naman? Mupalitag ticket guys. Kay isa na daw sila mupadagan kay uwan. Gipagbigyan na si Akiyo. Thank you. Akang arigato wa. Akang arigato wa. Na 300 guys kaming tulo. Dito ang train ay. Musakay tana. Let's go Akang. Muna itong sagdyan ay. Ako chika. Na instruction na yun saan pagsakay. Nara guys ay di lang ta pwede mag video sa sud. Bawal daw kay roll daw nila. Sugoy! Sorry sugoy! Gipangkuha nila ang charcoal guys sa sud. Kaysa naman sila magpadagan kay uwan man, gipagbigyan na sa Kiyo.
Napaisa diri guys ay naguba naman kuno na wan nag-under ang isa. So ato na ta guys, diri ta nagpadagan ay dira ay nga di lang pwede ang kuan video ug picture, what a picture ug video gyud sa sulod. Nindot unta ang mga nature ba nga atong naagian nya bawal man. Kanina lang oh. Nindot ra man pud daw na sa tunga sa nature. Di man dyan na sila magpadagan guys, kay uwan ba, gipadagan na lang nila kaisa para makasakay naman sa kiyo, kay gingnan man na mga ganahan sa kiyo mo sakay, gipagbigyan. Shoot, shoot. Anya dire guys, kay na nag-soccer na nag-soccer. Dito ko sa Mulakaw, hanggang gipadas pa sa padungan kay bugat pa ng padunga, oy. Mura mag nagdaguan, gold bar. Shoo. Umoy bugat pa na sa kiyo, bugat pa dyan ang padong ay bala ka na papaway paningkamot ugay mo kay bugat ang padong kapoy bit-bit. Ito kasa? Cheese da kedo chotto kurai ne. Kuroi densha. Soko, kasa ari yo akkun. Hola. Napo day diri di ay. Pwede naman ni nag-under guys, naka-standby lang ni. Sa kataan ning mahiwagang hagdan. Hurra! Na-train diri guys nga taas ka ato ay. Na, dyan na po yung playground. And dyan na po yung CR diri guys. Asa nakaroon silang papag sa kiyo. Nag-uwan dyan diri ay, taligsik. It's raining men! Oh, may tao diri good guys. Okay na mo siya kita. Hallelujah! It's raining men! Asa naman silang papa, oy. Papa! Akiyo! Maralag nanawag silingan ba? Wamagod sila diri asa kato sila basining sa dira ba? Hello ito asa jud ni guys oh. Napa dito ay. Ay. Oh. Taas kay siya. Asa naman sila akiyo oy? Nagsagit-sagit ko diri ba? Ako lang mag-uwi tao diri guys. Nag-iisang ko na ko diri, nag-iisang nila lang. Pero silang papa dito ay. Kiunsa man nila pagkat-kat ay payong ay. Ato ta dito guys. Atong i-grab ang chance nga makasyagit-syagit ta kay tagsara gyud makasyagit-syagit diri sa Japan guys. Tagsara makasyagit-syagit diri kay ang mga tao bawal na nila saba, mga hilumon kay ng mga Japanese guys. Munang karon nga wa man koy kauban diri, syagit-syagit ta kay arong walang. Syagit ta guys nga na si papa kung sa iyang reaction. Papa! Akiyo! Wala mo po nasugo si Takuya. Wah! Nagisira. Wamang ko tao dire pero kung napanay tao mamadleng na. Akiyo! Papa! So na no? Doko kara soko arokeru no papa? Haji kara haji made arokeru no? Soko. Warita guys, ganahan ko musud ba? Naman day hagdanan diri. So morning hagdanan guys ay. Nade jud siya agianan guys. Diri so good. Taman dito sa atong gatuan kanina ba? Diri ra sa kilid kay di pwede musud sa sud. Na nakalak. Nakalak man. Drive na nak padung tag ulit tag Pilipinas balik. Morning sa sud guys ay. Nangaguba na. Nice. Ang lingkuranan nangalatan na kay old na sa sud ni kaadto. Karaan na kato ni Panzagit tambay ra. Murag horror. Nagsyagit-syagit ko diri ba? Tabi po! Nagsyagit-syagit ko diri ba? Ang karaan na ba ni? Tabi po! Ato ta dito guys. Kanihay mga kargahanan siya guys. May pakialam sa one ay sa kiyo po ay si Papa ay nagpayong si Papa ray na nigurog payong. Kasi sa kiyo paspas man. Mo ni mga kargahanan nila guys. Kanang maghagot ang train ba? Anata diri ay third ni si Jang nga kargahanan. Tulo ka buok. Taman dito ay. Sumpay ra ni sila guys. Ay balik-balik ra mo gunay lang road. Padong dito. Padong mo ning duha kay isa kay nani. Tsaka katupong itom. Kay kung padong dito katong itom. Kung padong dire kani. Ay inana naman ang train. Kay di ba dyan na sila pwede mo kuan. Mo balik. Mo nang duha sila kanang murag kanang driveran ba. Duha ang ilang driver. Sa mora gud to guys, muli na ta. Bye bye train. Naon ta zipline diri guys ay inja kay uwan man. Ay. Na zipline na. Inja basa laman na ang PC.
Anjang slide pod basa. Di ta pwede mag-slide ana. Anja naitaw diri guys na problema in town si Ja. Tabi po. Unsa kay jang ika problemahan way agas ang tubig. Ay tubig man dira ay. So kanggay tiri akong. Close na jud sila guys. Oh yason diri akong. Gi-close na. Muni lang oras guys sa pwede mong sakay unta ba. Pero karon guys kay kaisa ra jud ang chance nga lang gihatag kay nag-uwan. Man na lang to nakasakay sa kiyo. So maura to guys, uli na ta. Nay mga bata dito ay. So iro bye bye wa. Bye bye. Sugi wa. Mata. Ukuku kasenai yo. Baka? Omosiro katta? ちょっとだけ乗ってないけど、ちょっと目にしてるね。どう？ちょっとだけ乗ってない。ちょっとだけ乗ったよな。 Tarinay? Moto nurita kata? Unja guys, sana punta diri. Maghumol taw gini tubig sa tiil. Nindot man ni guys, init nga tubig ba anjay humol imong tiil kay kung sakit imong tiil or kanang puy-puy ba kay maulian. Pero di dyan sa init guys nga kanang makaburn. Kung ano ni ang init nga kanang makaya rapod ba, pero kung waka na ana, init dyan siya. Pero kung naanad na ka kay madaraman. Kiyoy, paspas ka, dyan ka nagsapatos mangguna siya. Kung wapa na yung sapatos, sakit man ni diri. Ang gibilin ay sakit ni siya guys, murag massage sa tiil ba. Si Papa to dito ay Sukaritsata? Sukaritsata? Mikay? Go! Paspas pa ka adyo. Nareti sapatos. Itayo papa nakarakuritay. Aki wa kutsuro karaita ko na ite. Sandal取ってあげたな。 Itayo papa. Mo tsukarita? Tsukarita? Akan tsukarita? Kapoy? Hubo ng sapatos ay itayo mama. Itay, te papa agay. Agay. Itay? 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 Sinay? Hindi na ko na sakit daw yun sa agay. Agay? Agay? So, kutsa di hayakat tayo, tarimay. Welcome to Kabits Ramen. Naunta guys, natadiri sa ramen. Shinkansen. Guys, tanawon ninyo guys ang ilang menu sa para sa kids. Kaya na nakasuot ay kay basin kung may allergy ang bata ba. Ang gray kay na flour, ang red kay na egg, ang blue kay na milk. So ang content ani nga ingredients kay kani man sila kung ang bata nimo is na allergy ani kay di pwede mo kaon. Mukaamis lang kay nadud ang ilang content nakasuot po na. アレルギーある人は持ち込んでいいって。 Anya guys, nakasuwat dito guys kung allergy ang bata ni nga mga kuan, mga content kay pwede ra daw magdaog kagaling ang pagkaon. Let's see, itadakimasu ako. Atsu. Init daw. Itadakimasu ako. Mga unta, let's eat. Sumitay rin siya papa. Ito guys ay buyag na kayo siya mukaon. Na sila free nga toys guys. May gani kay isarap pa diyang ipili ba? Hanggang nga isaray piliyon. Isarap pa di kuha. Free time. Napuno na itong kuhan guys ay sticker. Ato na ning pabayluan og toys. Kanimo ni ang mga choices. Insa mag additional rakag 495 yen. Kani kuno ka akiyo kay na naman daan ni ay. Korea ka? Pakata. Diyan ang isang stuffed toy. Money ay. Nana isang stuffed toy. Hi guys!
so nami sagdanan guys, nagpaabot mi ni Takuya kay nagpalit si Takuya og salon pa sa drugstore. Unsa mao ra ta tong trip for today guys. Salamat sa pag-uban. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye. So mo ni ang salon pass guys, mo ni siya ang brand inja lamin is sa pamati guys kay makawas sa sakit sa lawas ini kaugma. Dapat gabi butang sa taman buntag ban. Sa di pa dun is baho nga salon pass guys, di para sa uban ba nga naay baho.